Dahil online classes na ngayong panahon ng pandemya, may ilang mga grupo nagsagawa ng inisyatibo para matulungan naman ang mga estudyante na walang mga gadget. Kaya ito ang naisipan nilang tulong magbigay ng mga gadget para sa Project Eskwela. Narito ang hashtag Report Spread Kindness ni Lian Singkulan ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok. Usa sa giproblema sa mga estudyante ning pagpatuman sa online classes mao ang gadget nga magamit. Apan kining usa ka tunghaan sa dakbayan sa Talisay, mihimo og paagi aron matabangan ang mga estudyante nga makaeskwela karong tuiga. Ang ilang ihatag sa mga incoming grade 11 students, libreng mga cellphones. Kini tungod kay naobserbahan nila nga ang ubang mga estudyante wala pay mga gadget. Sagad usab kanila gikan sa pampublikong tunghaan. Niadtong buwan sa Mayo sa among pag-survey nakita namo nga halos kadaghanan sa among mga bata, sa among mga estudyante, walay gadget nga magamit para sa among online class. Mao nga amon ning launch nga program para ang tanan maka-eskwela, ang tanan maka-apil sa atong online. Giawha gayud ang mga estudyante nga dili mo undang sa ilang pag-eskwela ug humanon gyud ang tibuok school year. Unta kini nga cellphone gamiton lang gyud sa pag-eskwela aron gyud makalampos ta sa atong senior high school grade 11 karon tuiga. Samtang kini mga managhigalang magtutudlo, may inisyatibo usab aron matabangan ang mga estudyante. Aduna sila'y proyekto nga gitawag nilang Project Eskwela. Pinaagi niini ilang gipaninguha nga makatigom og pondo o baka mga second-hand gadget lang aron madonate sa mga estudyante sa mga pampublikong tunghaan. This is also a campaign to raise awareness for people of the problems that our academic institutions, especially our public schools, are really facing right now. Gani karon, pipila na ka mga gadget, bag-uman o second-hand ang natigom og ipanghatag na unya ngadto sa mga batang napilian isip beneficiaries. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.